ang ikaduhang pagbasa o permiro naa ni sila relationship. Okay? Ara ta dire sa ikaduhang pagbasa. Ikaduhang pagbasa matuman ang commandments ang gisulti ni San Pablo. Ang mga balaod o ang mga sugo sa Ginoo yung mga balaod ngayong gihimo matuman kana siya kunay gugma susa-usa. Maguba ng balaura, maguba ng commandments commandments kung walay gugma. Panalitan ron. Dito sa gawas, sa lugar to nga, ang usa ka simbahan naghimo sila balaod para sa mga tao o para po sa simbahan, no? Pero ang mga pare nga nasayang ngito, sige away, no? Sige kompetensya, nawala ang gugma o ang balaod pakyas. Wa man may gugma o kinir na pagilain mga Hesus Kristo dina sa iyong balay. Sa iyong balay ron naghimo mo mga balaod nga kinahanglan musimba mo, magampo mo apan sa usag-usa dihas panimalay sige lag away. No, sige lag panaot. Naglagos gid kanan, naglagos mga anak. Kanang balaura maguba gina. Kay wa na kay gugmaay ang gihimog balaod. Pagilain. No, kanarbang manaot dili gina successful sa kinabuhi. Karon maabot ang election. Barangay election na pa mga SK. No, magsugod kay nagpanaot. Masugod nag kompetensya, magsugod nag pamalit, o sugod nag pagbinuang kanatawa na nga maoy maguna-unag panaot, mao na di kadaog. No, atong naagi election, sige paglibak, papanaway, wa kadaog. Ngano man kay Ginoo wala magtan-aw ni mga tao nga naghimo mga bati kay walay gugmang ilang gipakita sa usa. Delikado kina. No, mula mga iso na Kristo, no, sa napagidugang usa mga balao, usa mga buhata nga makaguba diha sa katilingban, makaguba sa gugma. Gibutang ni San Pablo nga re adultery, killing, kanang kaibog, uguban pa. Apil din na sa maguba sa balaod, may gugma. Arita sa first commandment. Ang first commandment, ang first reading kanayon. Nga kung imo isig ka tao naghimog dautan. Unya wala nimo badlong idi kamatay niya nakitulubagon sa Ginoo. Kuyawa sa. Imo silingan baron naghimog adik-adik. Wala ang badlong imo napasagdan. Mamatay na siya nakitulubagon sa Ginoo. Kuyawan kuan sa kung og kanang tawahanan nagpabadlong diya sa balay diya mga silingan kung pabadlong na siya kung imo siyang advisean, imo siyang i-counsel, imo siyang badlongon, imo siyang tabagan, di kamatay niya wa kay tulubagon sa Ginoo. Ang Ginoo mudaig pa nimo kay napakita ka concern sa imo isig kaingon. Naagi na sa first reading. Nakita kasi mong ginikanan nga imong papa bro nangabit, yung mama nangabit, nga ikaw anak imong napasagdan, dako na ka. Maingon pa ilis dis mama pa kay batik nagnaong. Usus. Ma ilis dis papa ba kay palhubo kina. Ini kamatay sa ginikanan naska ka mga asa ikaw anak matak napakitulubagon sa Ginoo. Na mana na stong kwaron inyong silingan napabadlo sige lag inom sige pangawat og manok sige pangawat og kurente di ba takag labay basura sige paglabay taig na kiosko putos plastic badlongan ninyo kaya Ginoo mo daig ninyo na ikaw po libang lalabay mo din na kiosko una
katong wala na madlong na tulubagaw sa Ginoo, o katong namadlong wa kay tulubagaw sa Ginoo, muday pang Ginoo nimo. Nakatulubagon mo na tong mga pagbasa. No, kini first reading o sa second reading. Mga igsoon na Kristo, importante the fraternal corrections. Importante ang concerns sa usag-usa. Importante ang pagpamadlong. Ika po na madlong, kinahanglan tarong po ka. Madlong ka din na, paglabay ta ay utro po, taka po kag labas ng basura. Mula mga igsoon na Kristo, ang Ginoo nagtanaw sa mga gibuhat. Nagtanaw po ko unsa ka kung nagpakabana ba ka sa imo isig kaingon, o nagpakabana po ka sa imo galingon. Nato ning hinduman nga kining tanan bunga ra ginis gugba. Love your neighbor, show your concern sa imo isig ka tawo, show your love sa imo kuan, badlunga siya kung kasala, higugmaa siya, no, ipabalik sa Ginoo. Mo na ato ang kaduhang pagbasa, concern, love, care, susa-usa. Amen.